Hoy, asa ka daw? Birthday ro ng amigo nga, pagtuon ko ba? Ato ko kadiyan. Ano sa'yo adto? Ayaw glakaw daw. Arira ka. Kuko. Birthday na ka dito kayo. Lagi na kayo ko. Mura man kag ulitaw eh. Ano sa'yo adto? Kay bawo ko unsa ka mahubog hil. Ayaw na ng pag-adto. Pagpuyo din ha, katuhog din ha. Nausab na akong life sukad nagminyo mi dili na ko kalaag og gabi kay naanay magyaw-yaw og naay mang-invite sa ilang birthday mo balipad na lang jud taon ko bisag lami unta iadto kalisudi ay kung magminyo no abi na kog sa'yo na najud kayo kumananghit ka balibaran ta puyo na lang ta para di sa puton nutok sa bambay libog kayo maungampingan jud natugmayo sundon lang nato ilahang gusto kay sila man ang perming sakto hutok sa bambay libog kayo maungampingan jud natugmayo magpaubos lang tag maayo kay sila man ang permidyong sakto kayang kamin yun dili julisi daghan kaayo pagsulay dapat ligon jud mong duha kung naay makasala mangayog sorry dili magyahay o patas anay ug dili pod magtinubagay kay ang babay paragon kaayo gusto ra na lambingon ug maayo gakson ra surgery ra para dili na sila sa puto